Ang adlaw sa silot. Basahon ni Enoch nga wala maapil sa Biblia. Uban sa kahadlok nga hulagway sa katapusan sa kalibutan ug sa pagdaog sa kahayag batok sa kagitni. Kini nga kapitulo usa ka pinakalawom ug pinakakusog nga propesiya ni Enoch bahin sa paghukom sa Dios ug sa pagpanimalus sa hustisya. Kapitulo 99, ang adlaw sa silot. Ang panagsugod sa kalayo ug pagkurog sa kalibutan. Ug niingon si Enoch, tanawa ang adlaw sa silot moabot. Ang kalayo sa langit mahulog sama sa ulan nga nagdilaab. Ang mga bukid matunaw sama sa wax sa tubangan sa kainit sa kalayo. Ang mga bukid nga taas mahugno ug ang yuta mulihok sa dakong kasuko sa Dios. Ang mga dagkong kahoy nga nagpahambog sa ilang kataas maputol ug mahulog. Ang dagkong mga dagat mobalhin sa ilang dapit ug ang mga suba mulukso sa ilang mga sapa. Ang hangin magahuyok nga puno sa aso ug kalayo, ug ang kahayag sa adlaw matabunan sa abog ug sa aso sa paghukom. Ang mga hari ug makapahitason nga mga tao ug giingon ni Enoch. Ang mga hari sa kalibutan mangurog sa ilang trono. Ang mga mapahitason nga tao nga nagtukod og palasyo alang sa ilang kalipay maghilak sa ilang kaugalingon. Ang ilang mga balay nga bato mahimong lungag sa abog ug ang ilang mga bulawan nga salapi mahimong pulbo sa kalayo. Ang mga tawo nga nagpahari sa ilang kaugalingon nga wala magtahod sa Dios mangitag taguanan sa mga lungag ug sa kilid sa bukid. Apan ang kalayo sa Ginoo musulod bisan sa pinakalawom nga yuta. Ang kalayo sa hustisya. Ang kalayo sa langit dili sama sa kalayo nga gikan sa tawo, kini kalayo nga may kasing-kasing sa hustisya. Kini maglamoy sa tanang binuhatan nga nagamit sa gahom aron pagpasipala sa mga kabus ug matarong. Ang mga lungsod nga puno sa pagpanlimbong ug idolatria. Ang mga templo nga gihimo alang sa Dios-Dios ug ang mga merkado nga puno sa pagsamok tanan masunog. Ug si Enoch nag-ingon, ang mga tawo nga nanglimbong nga nagdala og kasakit sa ubang tawo ug nga nagdaog sa kabus, pinaagi sa ilang gahom, karon sila ang silutan sa kalayo nga dili mapalong. Ang pagbaha sa kalayo ug abog. Sa iyang pananawon, nakita ni Enoch nga ang langit nagabukas ug gikan niini migula ang mga hulagway sa kalayo sama sa mga haligi nga nagkurog. Ang yuta nagasinggit sama sa usa ka buhi nga butang nga nagantos ug ang dagat nagahuyop og kalit nga bagyo. Ang mga tawo mangurog ug magdagan apan wala nay dalang panan. Ang hangin magdala og aso nga makapahilo ug ang kahayag sa adlaw mawala sulod sa pipila ka adlaw. Ang mga bituon magalaglag ug ang kalibutan murag wala nay pulos nga kalipay. Ang Dios dili malimot. Ang tanan nga dugo nga nagtulo sa yuta tungod sa kawalay hustisya sa mga inosente, mga propeta ug mga matarong paninglan sa Ginoo. Ang dugo sa mga matarong misinggit sa langit ug karon tubagon kini sa kalayo, ingon ni Enoch.
Ang mga sundalo nga nagdala og gubat alang sa gahom ug ang mga magmamando nga nagpanlimbong, ang ilang mga espada muhunong og mga tunaw. Ug sila maoy silutan sa ilang kaugalingong mga buhat. Ang mga lungsod nga puno sa garbo ug kalibog mahimong abo nga gidaldal sa hangin. Nakita ni Enoch nga bisan ang langit mangurog sa kahadlok sa Ginoo. Ang mga anghel nga gilalang aron bantayan ang yuta naghulat sa mando sa labing gamhanan. Ug gikan sa trono sa Dios migawas ang usa ka tingog nga sama sa dagkong linog. Tama na ang kadautan. Ang adlaw sa hustisya maoy miabot. Ug pagkahuman niini misunod ang linog nga nagahugot sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga dagkong building nga gihimo sa tawo napukan ug ang yuta mismo nabuslot sa kalayo. Sa tunga sa kasamok ug pagkahadlok, nakita ni Enoch nga ang mga kalag sa mga matarong gibanhaw. Sila nagsidlak sa mga bituon sa langit ug gitawag sila sa Ginoo. Karon puyo sa kahayag, panulod kamo sa akong presensya. Apan ang mga kalag sa dautan naghilak ug nagahingalo, kay nakita nila nga walay gahom nga makapalayo kanila sa silot nga ilang gihimo mismo sa ilang kinabuhi. Pagkahuman sa kalayo ug silot, si Enoch nakakita sa bag-ong yuta nga nagdanag sama sa ginto nga walay kasilyo. Ang hangin limpyo, ang dagat malinawon, ug ang mga kahoy mutubo nga walay pagkatigulang. Ang mga tawo nga gibanhaw nga matarong nagalakaw uban sa mga anghel, ug ang Dios nagpuyo uban kanila. Ug wala na'y paghilak, wala na'y kagutom, wala na'y kasakit, kay ang Dios mao ang ilang adlaw ug kahayag. Ingon sa tinguha ni Enoch. Ang tanang kalibutan nga daan nawala, ang kasakit, kasina, ug kasilaw nga kahayag sa kalayo, ug pulihan kini sa bag-ong kaharian na puno sa kalinaw. Sa katapusan sa iyang pananawon, si Enoch mitanaw sa langit ug miingon, ang Ginoo mao ang hukom sa tanang binuhatan, ang hustisya dili mahadlok sa gahom, ug ang kalinaw magapuyo sa mga kasing-kasing sa mga matarong. Busa mga anak sa tao, ayaw kahadlok sa kalayo sa paghukom, kay gikan niini moabot ang kahayag nga magaluwas sa tanan nga matarong. Humani ini, ang tingog sa Dios misidlak sama sa kidlat, ug ang langit mihupas nga malinawon. Ug si Enoch nahilom kay ang iyang mensahe natuman. Ang kalayo nahimong kahayag ug ang hustisya nahimong kalinaw. Ang kapitulo 99, usa ka pahimangno nga ang Dios dili malimot sa hustisya. Ang kalayo nga iyang ipadala dili aron laglagon ang tanan kinabuhi, kundi aron limpyuhan ang kalibutan gikan sa kadautan. Ang katapusan sa kalibutan dili tinuod nga katapusan kundi ang sinugdanan sa bag-ong kaharian sa kahayag. Pagkahuman sa adlaw sa silot, pagabanhawon ang mga matarong gikan sa ilang mga lungon. Ang ilang mga naong musidlak sama sa adlaw, ug ang ilang mga mata magadanag sama sa mga bituon. Ang mga anak sa kahayag makadungog sa tingog sa Dios nga nag-ingon, pagmata kamo mga anak sa akong pagigugma, kay naabot na ang adlaw sa inyong kaluwasan. Ang mga kalag nga gipatay tungod sa hustisya ug ang mga inosente nga nag-antos sa kamatayon ubangon uban sa kusog ug kalipay. Ang ilang mga lawas dili na maluya ni magsakit ug ang ilang kasing-kasing puno sa kalinaw nga walay katapusan.
Si Enoch milantaw ug nakita nga ang dagat misinggit nga sama sa buhi nga kalag. Ang mga balud misaka hangtod sa mga panganod ug ang kalangitan mibuto sa kahayag nga sama sa espada. Ug miingon ang Ginoo sa dagat, "Uno, kay ikaw usa lamang kabinuhat ug dili ang akong kahimtang." Ug ang dagat mihilom, ang mga panganod nahanaw ug ang kahayag misidlak gikan sa langit. Ang mga tao nga nabilin sa yuta nang luhod sa kahadlok ug kahingawa, kay nakita nila ang gahom sa Dios nga walay kaparis. Si Enoch misulti pag-usab, "Ayaw kamo kahadlok, mga matarong, bisan pa nga makita ninyo ang mga daotan nga nangalipay sa kalibutan, kay ang ilang kalipay sama lamang sa adlaw nga muhilom pagkahuman sa pipila ka gutlo. Ang mga daotan nga nagpasipala sa Dios makadungog sa tingog sa hustisya, ug ang ilang mga pulong nga bakak mahimong pagsilot kanila mismo. Ang inyong mga buhat mao ang inyong hukmanon, ingon sa tingog gikan sa langit. Apan ang mga matarong bisan pa nga nag-antos makadungog sa tingog sa paglaom. Ang inyong mga luha mahimong mga mutya sa akong trono." Nakita ni Enoch ang mga kalag sa mga matarong nga gibutang sa usa ka lugar nga puno sa kahayag, nga nagdanag sama sa kristal o gisalig sa kalinaw. Tan-awa, niingon ang Ginoo, "Kini ang balay nga akong giandam alang sa akong mga pinalangga. Dito wala na'y kasakit ni kamatayon. Ang mga tao nag-awit sa pagdaig sa Dios ug ang ilang tingog murag mga alon sa malinaw nga dagat. Ang ilang mga naong dili na magluya ug ang ilang mga kahimtang dili na mausab. Kay sila nagpuyo sa kahayag nga walay katapusan. Ang mga anghel nagsayaw sa kalipay ug ang langit puno sa awit sa pagdaig. Bulahan kamo mga matarong," miingon si Enoch, "kay makapahuway kamo gikan sa inyong mga kasakit." Sa katapusan, giingon ni Enoch sa iyang mga kaliwatan, "Mga anak ko, ipigil kining mga pulong sa inyong mga kasing-kasing. Ayaw pagbiya sa hustisya, bisan pa og mag-antos kamo sa kalibutan." Gipasabot ni Enoch nga ang kalibutan mulabay, apan ang pulong sa Dios dili gayud mawala. Ang tanan nga nagbuhat sa maayo, bisan wala sila makabaton og dungog sa tawo, makadawat sa korona sa langit. Ang Dios dili malimot sa bisan usa ka gamay nga buhat sa gugma. Niingon siya, kay bisan ang usa ka baso nga tubig nga gihatag uban sa kaluoy gisulat sa libro sa kinabuhi. Ug gipahimangnuan niya ang mga daotan, "Ang inyong gahom moabot sa katapusan ug ang inyong dungog mahimong abog. Ang inyong mga ngabil nga nagbakak karon o pahulay sa kahilom sa kamatayon." Sa iyang katapusang panan-awon, nakita ni Enoch ang trono sa Dios nga nagdanag sama sa 1,000 ka adlaw. Ug sa atubangan ni ini, nakita niya ang anak sa tao, ang piniling anak sa Dios, nga nagbarug uban sa gahom ug himaya. Mao kini ang magahukom sa tanang binuhatan, miingon ang tingog sa langit. Ang magtutungha sa kahayag, ang magpahiluna sa hustisya. Ang anak sa tao nagdala og korona nga kalayo ug nagtan-aw sa mga kalag sa mga matarong. Ug sila gibutang sa iyang tuo nga kamot, ug giingnan niya sila, "Karon panulod kamo sa akong kaharian nga giandam gikan pa sa pagsugod sa kalibutan." Ug siya mitan-aw sa mga daotan ug giingnan sila, "Wala kamo mangandam sa kahayag, busa ang kangit-ngit mao ang inyong puli." Ug misidlak ang kahayag nga wala nay kapalong, nga nagpanhaw sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang mga bato musidlak, ang mga tanom mutubo nga walay pagkapalong. Ug ang tubig sa kinabuhi muagas gikan sa trono sa Dios. Ug si Enoch mihilak sa kalipay
kay nakita niya nga natuman ang tanan nagipadayag kaniya. Ang hustisya mibalik, ang kalinaw mibarog, ug ang kahayag nagpuyo sa mga anak sa Dios. Ang mensahe mao kini: ang kalibutan malimpyuhan pinaagi sa kalayo, apan dili aron laglagon, aron bag-ohon. Ang mga matarong mabuhi pag-usab sa kahayag. Ang anak sa tawo maghari uban sa hustisya ug gugma. Ang Dios magpuyo uban sa iyang mga anak sa walay katapusan nga kalinaw. Ug ang kahayag sa Dios dili na mapalong, ug ang iyang paghigugma magapuyo hangtod sa kahangturan.